Unsa man tay piktusan ako ni? Ay ko ninyo gagita. Kaya na ko ninyo? Ay, kaya kay na ako. Agay! Di mo balos ha? Di lagi po. Atay agbong jud. Basta, di lagi mo balos. Sayon pangit, atin pangit, sayon pangit, atin pangit. Hoy, na si ate dito sa duyan. O, atong sumugon. Sige. Ate, meron ba mag-cellphone, ate? Unya na kayo nakagitanaw. Sige, nagod, ate. Di lagi ko. Unya na kayo napakagitanaw. Sige, nagod, ate. Di lagi ko. Sa mukha yun ninyong duwa. Uy. Unsa man tay piktusan ako ni? Ikaw, kaya mga nimo. Ay ko ninyo gagita. Kaya na ko ninyo? Oh, lakaw sa yun. Ay, kaya kay na ako, ate, ay. Ay kaya na ko nimo ha? Agay! Sayon, di mo balos. Di gyapon mo balo school, biskag sakit kay akong nawong. Dili lagi, dili na maayo. Ate, pangit, dalo, bagyod. Ikaw ba? O nigara na po ka. Basin magpasigunda ka. Inod, gyud ate, ikaw pera mong silpon. Unyag maguban eh. Makabayad ka ka. Sus, kurta lang nangalata sa muha. Sus, ang ginambog na pud, oh. Tinod bitaw, dalo siya ate. Ay gibikil na po ko nimo ha? Agay! Uy hala. Sorry Queen. Ikaw ate ha. Kwing, di mo balos ha? Bunalan mo ko niya. Basta, di lagi mo balos. Sus, pagkalabli jud, shit nemeng. Shit, may karong malatos antik ha. Uy kay Kuya Duming na lang mo pang hiram og cellphone oh. Bitaw dahil sino? Sige. Kuya, karma mag-silpon dahil. Di lagi pwede lagi, kay bagong inutang na ko ni. Ah, grabe jud ninyo kadalo, uy. Bitaw, mura pag mga gawa pag silpon. Di lagi ko lagi, kayo pa na impas. Ay, kinay, wala pa na impas. Atong iligon sa yun. Ulitin, Tel. Di lagi pwede lagi. Wala pa na impas ba? Di lagi pwede. Di lagi pwede lagi. Di lagi pwede. Awa lagi. Atay, agbong jud. Ikaw, manggod sa yun. Tanawa! Nawala ko cellphone! Panglatasod mo ron! Tanawa! Ikaw ginungdan! Sus! Ops, bawal mo balos. Di maayo mo balos. Iwan man ang balag, tumana. Para dili ka maipit. Karate. Karon, naagbong imong cellphone, dili na kang magpasuko-suko ha. Dili jud maayo ang mubalos. Ilag lang na sa tago. Pag inom na lag tubig.